Naghatod ang Department of Health Central Visayas, Center for Health Development og libreng medikal nga serbisyo pag Regional Development Council Week. Ang mga libreng serbisyo gidagsa sa mga nitambong. Ang kini nga kalihukan gipahigayon uban sa pagsaulog sa Regional Development Council Week, apil ang nagkalain-laing mga ahensya sa gobyerno sa Region 7 Central Visayas isip pagpakita sa ilang panaghiusa ug pagpalig-on sa Regional Development Coordination sa Rehiyon 7. Isip pagpakita og suporta, adunay libreng medical services nga hatod ang DOH sama sa glucose ug uric acid testing, medical consultation, nutrition counseling, ug libreng pag-apod-apod ug tambal, oral health commodities, ug health information materials. Ubay-ubay pod ang mga nikuha sa maong serbisyo. Timailhan kini sa importansya sa pagpauswag sa mga medical services aron sa pagpangusog sa maayong panglawas sa katawhan. Ang maayong serbisyo sa DOH uban ang tema sa RDC Week nga atong garbo pagserbisyo, gapaninguhang masigurado nga ang serbisyong medikal makaabot sa tanan. Maong atong ipadayon ang maayong panglawas sa 7 kaysa bagong Pilipinas, bawat buhay mahalaga.